Good morning guys. Magandang adlaw ninyong tanan. Good morning pa. Morning. Kumusta na yung pamati? Ha? Ikaw ko naman. Pinta na? Pinta na isang pamati guys. And gahapon nagsugod na siya kaan guys. Kaya gahapon man tangtangin na isang ilong udadong host. Tangtang na mag-host gahapon. So nakakaan na si Jah. Ipakaan na si Jah. Doktor. So gahapon ipalik ko lugaw. Ganiha lugaw. Inanja. Ingan man ag doktor ganiha si Dr. Alvin Torado nga pakan-an na si Jag luto. Kaya rong kunong di pa Midares Hospital makakaan na si Jag luto labong kuan pa nun apa dinhi. Kinahanglan kun mukaan na si Jag luto. Kalabong di pa mis hospital kay simbako kunog sakit ijang kuan at least di pa midarhi. Ano guys. Anja mukaan na si Jag. Ay ganiha kani may hangi pakaan ni Jah guys lugaw. Diyan yun mas doktor nga pwede na. Diyan dahay mangga ganiha nakakaan na pos Papa Gabriel. Yan daris manang ganina manang hilin da isang idade apple. Ngaris manang ditso kay magpa ultrasound maanta kay may magpa ultrasound antas manang karon sa kay may schedule sa ultrasound Bernice pa man. Balik si manang sur dari Bernice. Yan na, nakahinahinay na sa Papa Gabriel og kaon. Thank you. Salamat manang dahil janggi hato dari. Janggi da apol ka na pa. Ha? So ugma guys, makauli na mi ugma guys ng si Dr. Alvin Torado. Thank you kaajo. Manang Papa Gabriel, pagkabaskeg pero ijang dari kani di pa na siya matangtang. Nagtakin-takin pa na kay ini ka Martes pohon mobalik man Midares jang follow up check up ni Papa Gabriel. Mag follow up check up man sa ini ka Martes pohon Luis Ginoo. So at least guys okay na Luis Ginoo. Thank you Lord. Thank you kazo. Ito nas manang ning ulis nas manang. Ay wa may ultrasound karon. Bernice pa mag ultrasound. May policeman ron. Sumalit, sukog upload na ugma na sa ma-upload guys ug kuan arang hinadza darig signal Ginoo ko. Arang kadyo kahinay darig signal, grabe. Mura gazig. Arang hinadza sa darig kadyo signal mao nang di ko basta-basta maka-upload. English ko. Pagilis. T-shirt naman ang nada na pa. T-shirt. Ay ipok. Oh. Pagilis si Papa Gabriel. Nades na nga, gidi siya magpailis kay katong sakit matandeg. Maghapon hang gilisan di nagazang giilisan kay aron malabhan na hag isang saliko. Duha ra man ka saliko hang nada, jad ay mga sanina dari mga t-shirt, mga piiton man. Kay matandeg kay isang samad. Uy. Jadi pa baza pa nang kinapa ni na nakabindahi pa. Ada na. To ang gilabhan og dali-dali ijang saliko, pero nga iilis-ilis. To na sila, muna na sila uli. Palihik na sila silang papin. O gagaha guys, gahapon napalihik na po na kaning health ni Papa Gabriel So, paluis Ginoo og ijang MDR na okay. So 2019 pa mo to ijang MDR guys, kaluyas Ginoo yung taon no. Yeah. Okay na guys, updated na isang MDR and di na pohon inigawas na mo na yung ipakita dito sa billing kanina jahang per health benefit eligibility form. So magilis sa Papa Gabriel guys. Pasensya na mo late kanunay hang upload malit hang upload tinga no grabe hinajag signal darhi ang asang ilis sa Papa Gabriel. Maglisid ba sa kuan kana pa may mga dextrose to Diyan na sana. So ipok sa isang ilisan. Sige mangita tag ipok daro. Tong luag. Nangita kong ipok na tong luag guys dito sa gawas kay mga piiton man ijang ipok kung mo koy nakitaan. Uy, puro man piiton ni mo ko. Kanas Papa Gabriel guys. Higop sa baba. Ngan mas doktor nga pakan na si Jah. Kaan na da. Mahinay. Ngip-ngip lagi.
Naslas ate, taga Del Monte to ah. Magagawa pa rin sa Papa Gabriel. Mag-abot ang mag-agagaw dari. Ikaw na. Kan. Kanta ninyo. Pagka ang Papa Gabriel. Sa mani. Hindi sa kamukhaan na. Hindi sa pwede sa Papa Gabriel dari guys. Luto rin sa hagsabaw. Mas dok nga pakanaan na siya. Nalabong di pa sa ospital. Maghapon nagkaan siya og parot siya kaan gahapon guys. Anja pagka hapon hapon siya ipakaon og nilugaw. Yung ganihan nilugaw pud. Yeah. Diyan nangutan mi ganin nang pwede naman sa mukaan og manggang hinog. Okay man ko na yung doktor. Yun si Doc. So ipakaon pa na siya. Kaan pa siya gapol din ang manang ha? Nga naman. Okay? Sakit? Magsur. Ha? Lagi piot ay isang maipok kay isa kaluag ang gilabhan kay dugay pilang to kaadlaw ay laba tulon to kaadlaw ay laba mamay isang iso kay piot may isang maipok man sa maipok nga mga luag ato sabay pag break pra mag break pra ka dito bitaw to isang maipok da mananaw kog mga luag pero mo ipiot pa ni isang short food. Yan guys, gibalhin ag dextrose ni Papa Gabriel kaning hubag. Yan na binta na gani sa manig una daring idi ta oras dextrose kani. Lagi balhin diri. Ibalhin na pud di na mo dawat ag isang kuan ni ugap dani nga side dari spikas jang sa so yan na guys. Gitang-tang dani isang dextrose. Og diyan nagibalhin dari sa isang lip arms nila. So diyan gibalhin si dari sa kuan. Nga kamot. Dali si mo kuan guys, sa isang ugat ni Papa Gabriel kay harang daghanang tambal man gidapat ni Diya. Lipong na ka? Lipong ka? Lipong na pud si Diya na itambal nga idapat ni Diya malipong si Diya. Hubag ha na po niya kuanan din sa kuan, init-init nga. Mag-hot compress. Hot compress di ay. Ning tutinaw na guys, hapit na dyan makauli. So makauli na siguro may ugma guys. So makauli na siguro may ugma kay ning tutinaw naman siya guys. Pero kani siya dadaan gyapon na mo siya sa bahay. Ini niya. Ya mobalik na ta ini ka Martes no para sa imong follow up check up. Martes pohon, balik ni para sa follow-up check-up. Kunaran pa dahil dyan sa man. Para dyan extra sa taon magibalhin. Kita naman dari dyan nagitaod sa pikas kamot.